kinabuhi, sugad nga ikaw gipili. Di ko makaingon nga sayon, apan kanimo nagpabiling likon. Sagit tuman ko na ikaw, ug misunod sa imong paglakaw. Daghang maagi ang problema, apan gaan ra tungod sa imo ha. Ang pagsunod kay Kristo dili sayon, apan na ay nindot nga maangkon. Atong tumanon iyang kabubuton, kay siyang Diyos nga matinud-ano. Sunod ta kay Kristo, ug di ta niya pasagdan. Sunod ta kay Kristo, ug di ta niya talikdan. Sunod ta kay Kristo, kay siya atong Ginoo. Nindot atong maangkon, kung siya atong tumanon. Ang panalangin sa Ginoo, iyang ihatag kanimo. Tumana iyang kabubuton, ug di ka niya pakyason. Sa imong pagsunod kaniya, dili ka po